Mga dayang sayo kay kun mataaning adlaw kay amo ni ang amo ang bisita iglesia sa pito ka simbahan diri sa sakop sa Abu Dhabi. So bisag sobra ka kapoy sa taas sa biyahe sa among lupad perting dugaya kaayo. Pila ka oras mi pero worth it kaayo ang nahitabo kay tungod kay nindot kaayo ang among naadtuan nga mga simbahan na kuan ko sa ilang kanindot sa ilang mga simbahan diri. Sumuni ang mga Filipino community diri karang sa among mga grupo nagdami jud mi mga nami bisita iglesia karon ra ni siya nahitabo na nanisa sa una tapos nawala tapos karon ni balik na pod ang bisita iglesia diri. Nindot kay siya nga experience namo para sa kuha kay kuan nakaadto ko sa mga laing-laing na mga simbahan bisag kapoy kaayo. So lipay ko nga nakakuan ko naka-attend ko aning dako kayo nga chance nga kuan kanang pag duaw sa mga lain-lain nga mga simbahan no bisag sa Middle East sila pero ang simbahan nila naku maka kuan jud maka sala na nindot kay sa nga ang building sa Sarja kayo pangakuan diri mga hari nga mato ni sa St. Michael na pagmaayo nga tanan nga mga Kristiyano na adyoy kaugalingon nga tuan ang simbahan dili basta-basta ang simbahan nindot kaayo nga simbahan jud grabe ka nindot makaingon jud kag hala kaunsa ka lami sa ilang kanindot sa ilang simbahan so muna siya ang St. Michael sa Sarja nga perting bungkaha ni kaayo ang ilang suluban ng ilang simbahan muna ang ilang parokya diri sa kuan sa sa Sarja so kini muna ang gawas nila tapos among giadtuan na dayon ang Al-In mo ni siya ang Al-In church nila nga nindot pug kaayo ni kining Al-In isakop ni siya sa Abu Dhabi nindot kay lang St. Mary church nila pod nindot kay sa Al-In Church kay mo jud nga Muslim ba nga country kay St. Mary simbahan sila bungga kay mga simbahan jud dagko kay mga simbahan nila ba ana sila ka nindot ang ilang mga simbahan so nakaingon jud hala kanindot bisag kapoy kay sa biyahe pud okay lang kay kuan naman worth it naman ang amo ang pag-adto na kita nako ang nindot kay nga ilang simbahan so mo na siya wala na ako gipanguhaan tanan og mga kuan kanang salani video ang tanang simbahan so mo ni siya ang last namo nga kuan ang St. Paul sa lana sa Musafa St. Paul sa Musapan nindot siya kaayo kining St. Paul na Musapan nakaani ko diri kung pag-opening kay dira man ko nagpuyo sa una o 2012 to 2015 kining nga church ug mura na siya mga dins daghang kag salamat sa inyong pagtanaw sa ako ang mga video ha ug God bless everyone happy Easter Sunday babong ana siya Philip man na. Pwede ra na i-tap in